Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko na rin, ma'am. Bakit ko kaimbag na rin? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, suki ko niyon tigpaminawan sa radyo o online streaming. Sa mga sama na kong OFW, magkahatag yun og inspirasyon o ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani. Nga nagsentro sa kaagi o kasinatian isip sa ka-OFW. Naaghat ko sa pagpada ining akong kaagi aron makuhaan kini patulunan sa mga naminaw ni ining maong programa. Tagualan ko sa nga Arabel, minyo na ug may duha ka anak, OFW sa Kuwait. Thank you guys. More. That's the end of our first set. Later na guys. Alright. We will wait for your second set, Marlo. All right, guys. Thank you. Ay, salamat. Di ana gitahon ka. Oh, ano ka? Marco, si Justin. Taas kayo ang hilanat. Usa? Ano sabi kibuhat mo? Ako naman sige painom og tambal. Mulurang lagkadiyot niya. Muinit sa tsig balik. Naungsam na Arabil. Uy, kanus aram na nagsugod ang ihilanat. Ato pa bitaw nang niaging adlaw. Sige bitaw kog ingon nimo ana. Di ikaw mura naman sa kagwagod. Usa? Ako muragwa? Uy, ay kog ingna na ha? Arabil, ano kung muingon nga mura na kogwa? Ang angbe, sige kog ingon nimo nga dad-o nato sa doktor si Justin. Pero ikaw wag gyud ka mo kihol. Matuog ra man ka. Oh, ayaw pagkagad na ko. Inahan man ka. Buhata ug unsay angay buhaton. Gidaan na lang unta na nimos doktor dayon. Di kay mo ingon kag mura ra kogwa. Matuog ra ko. Ang amo sa di ko matuog nga nanarbaho man ko sa gabi. Natural matuog og adlawan. Unsa man taong ka oy? Ubanan lang sad unta ko nimo bahab og papa-check up sa atong anak ba. Ako pa'y nangidabuhi, ako pa'y nangitag kwarta. Ako pa'y mubuhat, na? Uy, Arabil, imo ng trabaho din isbahay. Wa man ka na trabaho. Busa isip inahan. Buhat ang imong obligasyon. Pagpakainahan. Ayaw initi ang akong pagkatog o pagpahuway kay maura na akong pagpamawi sa akong pagpuwaw o panarbaho magabi eh. At iba ng bata, kaya matugro ko. Hello, Marco. Hello. Sama na, Rabil. Tugang tao. Sikit tawa, uy. Marco, gidinggi ang atong anak. Ari
mi diri sa ospital. Delikado iyang kahimtang. Singer ang akong bana sa usa ka banda. Ug siyempre, panggabi ang iyang trabaho, Priscilla. Usa ko ka housewife, nagatiman sa aming duha ka anak, si Justin, 5 anyos, ug si Jerwin, 3 anyos. Dili batasan sa kumbana ang moabag nako sa lihok sa panimay. Ug ingon man ang pag-atiman sa among mga anak. Kay lagi siya ang nanginabuhi. Ug ako housewife lang. Ug akong obligasyon ang pag-atiman sa balay ug sa among mga anak. Usa kay gayon ana, nasakit og dengue ang among anak. Ug delikado ang iyang kahimtang. Unsaon man din ako, ma. Nagkinahanglan og dugo si Justin kay abunuhan ko no siyang dugo. Mangita ta, Arabel. Maningkamot ta aron maluwas ang imong anak. Si Marco di ay asaman. Ako naman itong gitawagan. Gisapot ganito kay wa sa itog. Magsapot-sapot pa siya nga kinabuhi siyang anak ang luwas sunod. Hanggaw sa naong niya. Dugay labi akong naglungot-lungot anang iyang pagtratar ni mo, ha? Nagpugong rabaya gyud ko, Arabel. Ma, ayaw na nagtugangi ang problema, bi. Ang atong buhaton karon ang pagluwas sa akong anak. Ay, magkalagot magud ang bada di mo. Nay maayo atong buhaton ay. Muduol ta sa Red Cross. Ato ta mangitag dugo para abono ni Justin. Usahay ra ba kuno? Mahot na sila sa blood type magikinahanglan. Suwayan lang nako og adtugod. Og kunwa, manawagan ta sa tong mga kaila. Magayo tagtabang, kisay na ay kailang kakapariho og blood type ni Justin. Bubayad lang gud ta. Na, usa pa gid sa akong problema, ma. Ang kwarta. Asa mo kong kwarta, ani, ma, uy? Wari ko ko'y kwarta diri, ma. Imo ding bana. Wa ka tagaig panggasto din sa ospital. Hinihatag man, pero pila raman sa taon, uy. Nahurot ra gyud dayon. Pila raman sa kita anang Marco anang yang katakantagod. Kautang pa mangkani ko 5-6, ma. Agoy. Dakua rabag interes ana, oy. Wa mo ko'y choice, ma. Kaysa mamatay ang akong anak. Bahala na lang malubong ko sa utang. Maluwas lang ang kinabuhi sa akong anak. Anak ni ara si mama. Unsa may imo, ha? Unsa may gusto nimo? Giuhaw ka? Kadiyot nak, ha? Magkuha kog tubig. Kanina lang juice, nak. Makaayo man mong apple juice. Ani anak ko, haim na ni, Very good. Very good. Unsa pa may gusto nimo? Mukaon ka? Unsa may kanon nimo? Saging ganahan ka? Nak? Nak? Ay, Ginoo ko. Nurse! Tabang, nurse! Ay, Marco, kailangan ba ni mo pangpaw? nablaka lang ko sa kong anak. Naon sa man mong anak? Idenggi. Uy, ha? Hala, delikado ba yan ang tingkiron? Makamatay ba yan na? Kuya, huwag mapilding imong anak-anak. Gisukmatan ko sa kumbana, sanay tabo sa among anak. Ako ang iyang kimahayan. Nabalaka siya og maayo, nga tingali kuno og mamatay, kay maukuno ka na ang sigig sulti sa iyang kaopan, nga tingali kuno og mapildi ang among anak. Ako ang gipasol sa kumpana, nganong nasakit og dengue ang among anak. Ako nasabot sa iyang sultihan, doon ay nagsigig sulsul niya, nga napasagdan ako ang among anak, maong ingon ana, kagrabe ang iyang kabalaka, o kahadlok, nga matay ang among anak. Kay lagi,
makamatay ang sakit nga dengue. Si Bako ka, oy. Ay, pagsultig yung anak ko. Tiya. Hala ha, wa man ko mag-ingon nga ang imong anak mamatay. Ang sakit nga dengue nga akong gipasabot nga makamatay. Sensitive sad kaayo ka. Basi nung gipasagdan mo sa imong asawa. Napaaka na og lamok imong anak. Oh, tingali. Bili sa namang limpyo sa inyo ang imong asawa. Ay ka na rin bang bay nga way limpyo, no? Daghan kaayo naglamok. Magpundok na sa mga suok-suok. O nya ka na asang naay magpundo nga tubig. Stagnant water ba? Ana na magpundo ang lamok. Iba si kita sagdan lang sa imong asawa. Mao na. Nadengge na hinuon imong anak. Tiya. Ayaw na po niya akong problema, be. O kung ako pa nagpuyo sa inyong bahay na kawaton ginas kalimpyo. Di ka gid magmahay kay limpyada piya kayo ko. Layo na sa dengue ang imong mga anak. Naana sa gana. Padungdungog na sa gang. Anang adto ka mo puyos bay. Unsa man ka? Nagsulti na bitaan ha? Ipasabot na biya ka nga dili pwede. O lagi, imo na akong gipasabot, ana. Pero kanusa pa man di ay. Kanusa pa man na nimo buwagan ng imong asawa. Sige kalagsaad na ako. Ako sad, sige paabot. Kapuya na paabot, eh. Tiya, gilihok na ako. Nano ko'y ipaghimo aron siya na mismo ang bugid up. Siya na mismo ang mubuwag, mubiya na ko. At least, dili ako mo'y mapalayas niya, di ba? O niyag dili gid malayas. Ay, paabot lang mo. Muabot lang lagi tadi. Kanusa pa? Ha? Marco? Kanusa pa? Na sila sa stage. Nanaka na sila. Nag-start na sa first set. Tara. Kawas ka na. Tana, oy. Manarbaho na ta. Hello, guys. Good evening, everyone. Good evening, guys. How are you? Good. Good evening. Let's get it on. All right. Let's groove tonight. Love is straight in the night. Doon ay partner sa kanta ang akong bana. Kauban niya sa ilang banda. Gihinganlan og teya. Matod niya, suod gud kaayo kuno sila sa maong niyang hikala. Ako sad nga misalig niya, mituoras ako. Apan usa ka staff sa bar nga ilang katrabahuan, usa ka bayot, nagkailaman ako ug naamiga man sad nako. Maoy mi message nga bantayan kuno nako ang akong bana ug dili kuno ko mo kumpiyansa. Nanawag lang yung kunay mo, Day. Kaya marag laki na ginang akong vibration. Ha? Unsay vibration siya ding? Ay, vibration good. Alright. Kaya nag-big deal ang akong expression, Day. Ay, kung ba, kung ba? Ay, diretsohan na di ka, way. Kapo, biyari pa ikot-ikot ako, way. Kung ba, concern ako ni mo, Day ba? Kaya dalawa-iroy ko rin mo. Ikaw rin buang sa mong anak, Day. Ha? Unsay ako nagibuang? Kung sa message pa no, mayon ako nimo nga bantayi ang imong bana. Ayaw kumpiyansa. Katubanahon na, di pa ko sure, pero karon, sureness sa giday. Julian Santos sa gid mahimo, Day. Ha? Julian Santos sa gid. Jody, anak yun. Time para good. Naglibog na ko nimo Chading. Unsa bay buot nimo ipasabot? Uy, Day, uy, proven and tested by pangit na gyud. Ha? Sila gid, Day. Doon na sila relasyon, Day. Bayo gyud sila, Day. Kinsang sila? Imong anak, o si Tia. Bayo sila, Day. Unsa? Wa ko magtuo ka mabuhat kini Marco na ako. Ganun man, unsa may akong pagkuwang. Nagpakaasawa man ko. Wa man ko magpabaya.
Gibuhat na ko ang tanan aron lang masilbihan ako ang akong mga anak. Siya ang akong pamilya. Pero gano'n nakahimo man sa pagbuang si Marco na ako. Gano'n man. Mayo! Kitsa man. Ako liliun. Mayo! Hala, sinagdasi. Saon man din ako eh. Nanukpok. Mayo, Arabel! Arabel, ang sana man ni Oy! Wala man kayo bayad sa imong utang. Sama mo, bayad pa ka o dili. Kaya mag-abot ang barangay, ani. Kauwaw ba yan eh? Arabel! Dako naman kayo sa tingko. Kung sakit-sakit naman. Arabel, oy! Kamatubang na ko. Kaya akong ibandilyo sa tanan. Nadako! Kay kang utang. Yawa kay bayad-bayad. Itag na rin ka Arabel! Makauwawan man sa ta. Arabel! Makay nangabli ka. Saman, mabayad ka sa imong utang o dili? Duka naman kahit oy, nagkasulti pag yun pikta. Naam sa kuno kay utang niya. Kadaghan sa nimo utang. Ang sama na nimo pagbayad. Nang, pasensya na gid kaayo ka nang ha. Katumagod ning nasakit ang akong anak good. Nadingge ba? Nahibaw bitaw ka anak na? Ay, oy, kay baw bitaw ko ana. Pero wala magpasabot nga dili lang sa kamo bayad. Oy, negosyo man ning ako, Arabel. Di man ni duwa-duwa ang ako. Bayre ko. Kaya ako sab nang ipatuyok, ipautang sa dinako sa uban. Na, di gani ka mo bayad, mag-aabot tas barangay, nagdaan lang kagbuisit sa akong negosyo. Nauwaw kay ko, kay dako kay tingog sinantesi nga naningil sa akong utang. Sakit kaayo sa manulti. Dut sa buko, doble ang kasakit o kabugat nga akong kipati. Gibuang ko sa kumpana, gipakauwawan pagod ko tungod sa akong utang. Hugno kay ko ni atong hikayuna. Wa ko magdaho, nga gisekreto na di ay ugda ni Marco ang iyang papay, diyang nauli siya anang kadlaw. Ug dito ko niya tagui sa bakanting kwarto. Pero tungod sa kabagaog naw ni ini, wa kini kukahadlok. Nga may pakita ka na ko, o ginawang ko sa pag-insulto, nga doon na sila relasyon sa akong bana, o dugay na kini, nga wa na mahigog makarak. Sa akong kapungot, nasagpaan ko sila, o hapit ko makapatay. Tiha. O sige! Sige doon! Kay mo taroy ko ng kutsilyo sa imong dugang burikata ka! Gaba rin inyo! Anong gipugdan mo ko ni mo? Makabawas unta ko! Gusto na, tiha. Igo na. Kung buto na hunaon, kita ba'y nakasaan niya? Ikaw ang angay nga mong kontrol. Kasabot ka? Shit! Ganong pugad man ko ni mo! Sulgon ko tong mga animal! Mga salbahes! Bagag na! Ayaw na lang, ma. Samok na. Dili na ko ipamugos akong kaugalingon. Wa naman siya mahigugman ako. Wa na siya magkinahanglan ako. Ganong ipamugos pa man ako akong kaugalingon. Mag-uban sila dito siyang kabit. Moingon ka lang, ana, ha? Hoy, Arabel, ikaw ang asawa. Asawa bitaw ko, ma. Pero wa naman siya respeto na ako isip asawa. Ma, dili na nako ipakaubos og maayo ang akong pagkatao. Gidad-anak ko niya og babay. Iyan ang gidha sa among panimay ang iyang kabit. Buti pasabot, wa na siya nahibiling respeto na ako, ma. Unya ang mga bata. Ato lang sa ato niya. Kaya ugarin ako ang mga bata. Dili pa ko makabuhi nila. Mangita sa kong trabaho. Unya na nako sila kuhaon kung makatrabaho nako. Ma, mga-apply ko para gawas. Ha? Asa man? Sa Kuwait, ma. Mag-DH ko. Unsa? Unya delikado dito, Arabel. Ginoo na lang yung mag-igo na ako, ma. Ihangad na lang nako niya ang tanan. Ang importante nga makatrabaho ko. Aron makuha na nako ang mga bata. Nahala, ikay bahala. Naara ko musuporta sa tanan nimong plano, Arabel. Basta ang mga bata in taon, kuhaa gito sa ilang amahan. Diyos ko, salamat kay imo kining gihatag nako kay kayunan. Wa ko maglisod sa pag-apply. Ug wa sa ko di mo lisod-lisod. Nadawat ka sa og naka-schedule na ang akong paglarga sa Kuwait. Gikaluyan ko sa Ginoo Priscilla, nakalarga ko sa kawasan nasod. Sa Kuwait isip domestic helper. O gipasabot ako ang ako mga anak sa sitwasyon. Pero sa ilang edad,
siguro dili pa kayo nila masabtan ang maong sitwasyon. Ang ako lang nga maningkamot ko para sa akong mga anak. Mauna ni ang Kuwait International Airport. Ako, ate ayo eh. Ninduta, uy. Pero, layo kayo ko sa Pilipinas. Layo sa akong pamilya. Lord, ikaw ragid ang akong kadangpan dinhi. Isog kayo kong nilangyaw bisan pa man nga na anak ko ang kahadlo kong kabalaka. Apan ako ning gibuhat alang sa akong mga anak. Isali ko nimo ang tanan, Diyos ko. Arabel, nice name. Thank you, Madam Zainab. So, there are 3 of you here, and you are the one who's in charge with my daughter. You will take care of her. She is nice and kind. You don't have to worry. Oh, I will take good care of her, Madam. I'm good taking care of children because I have children also in the Philippines. Oh, so why are you here? Who is taking care of them now? Their father, Madam. Oh, I see. Good husband, huh? Come, we'll go to my daughter's room. Come. Okay, Madam. Kumusta naman mo diha, ma? Ang mga bata? Ay, okay raman, mi. Ang mga bata ni Ana, ako nang naari sa ilang eskwelahan. Storyaha sila. Sige, ma. Ihatag ang cellphone, ma. Hello, ma. Anak, kumusta? Ang imong manghod si Jerwin. Okay ra. Ang inyong school. Nagtarong mo? Oo, ma. Si Jerwin ay tapalan mo doon, ma. Ha? Tapalan. Hain man si Jerwin, B. Ay, tung. Hey, mama. Hi, anak. I miss you. I miss you too, mama. Maulit na ka? Hapit na, anak. Magtigom sa si mama, ha? Okay. Mama, sige namin kung nami baba. Hasta si Tita Tia. Kasaman mi mi. Unsa? Anak, dili na pwede, ha? Isumbong ni Lola ninyo. Kasaman man mi. Kung masumbong mi ni Lola. Di na ko ganaan mo mabauli sa may. Di ko ganaan ni babaw ni Tita Tia. Bauli na, ma. Justin. Bauli ko permitida, ma. Kinuo ko. Mga anak, palihog sa ako ni Lola, B. Makigsulti ko. Ma, nakadungog kas gisulti sa mga bata. Arabel. Sus. Kalami, bayat gid sulngon anak nila, oy. Arabel, dili na ni mahimo, ha. Ako na ginag silang sulngon. Dili na gid ni pwede. Kuhaon bitaw na ko ang mga bata, dili man sa dihatag sa imong banda. Unya, ilalang di ang digmalan. Pantay lang na sila nako. Maatuan na sila, mabi. Wala ko makauyon, anak da. Kuhaa ang mga bata, ma. Ingna si Marco nga kuhaon na to ang mga bata. Ako dire gipangga o giatiman og tarong ang anak sa akong amo. Samtang nga akong mga anak diha gidaog-daog lagi pasakitan. Dili na pwede. Naghuot ang akong dughan, pagkadungog nako nga bunalan di ay pirmi ang ako mga anak nila ni Marco ug sa iyang kapi. Ako nga naa sa gawas sa nasod, layo sa akong mga anak. Way kabutangan sa kabalaka. Lisod ang kinabuhi sa usa ka OFW. Ako nga nagatiman sa anak sa akong amo nga adlaw. Gipangka apan ang akong mga anak sa Pilipinas, gidagmalan o gipasakitan sa kaugalingon nilang amahan o kapi. Mura og gigiwa sa kutsilyo ang akong kasing-kasing. Nanawag ko sa Pilipinas kay nangumusta sa akong mga anak. Huwag ko makasapot sa kung napati diyang misumpong ang ako mga anak nga bunalan dahil sila sa ilang amahan o sa kabit ni ini. Grabe ang akong kalagot nga akong kipati. Maogyod, Arabel. Dili na gyud ang mao ang ilang gibuhat. Adila na ako ba? Kuhaon na lang na nato ang mga bata, uy, Arabel. O, ma. Ingna si Marco nga gisugo tika og pakuha sa mga bata. Kuha agin maha kay nabalakan akong maun sa mga bata dito nila. Dili sa ko mahimutang sa akong pagpanarbaho dire. Nana? Hey, baby. What are you doing? I'm calling my mama. Mama? Yes, my mama. Ma,
Mao ni akong alaga dire, si Baby Sanya. Uy, hala. Ay, kagwapa ba ng bata, Arabel? Oo, ma. Mga gwapa o gwapo sila dire, ma, uy. Ay, hello, baby. O, sa gani nga niya, Arabel? Sanya, ma. Hello, baby Sania. Hello. Ay, you are so beautiful. Thank you so much. Ay, maayo gani kay ka maura mo English na bata, Arabel, no? Ay, di ka maglisod. Oo, ma, uy. Gitudluan gini sila English speaking, ma. Aron magkasinabot ko kuno may ba. Kay tuluman mi diri. Ang duha kay dili man sa taga diri, tagalay nasod man. Maudi ay. Nana, who is that boy? That is my son, Sanya. Ma, ipakita ra ko silang duha, ma. Dali mo, dog, dali mo. Kaya ipakita mo sa inyong mama siyang alaga. Kinsa na nula? Ay, mauna ang gibantayan sa imong mama dito sa Kuwait. Oh, bantay na si bata dito. Hi, mga anak. Mao ni si Sanya. Mao ni ang ako alaga diri. Hello, I'm Sanya. Nana Arabel is so kind. She takes care of me. Ano nula? Mamurada. Nagalitan ko sa gipakitang batasan ni Justin nitong higayuna. Wa siya makisulti og tarong sa kong alaga nga si Sanya. Nasuko og bibiya lang og kalit nga wa manamilit sa among panaysulti sa video call. Ug matod pa ni Mama, mura kuno kini og nangiki nga nagbantay kag laing bata sa Kuwait samtang sila akong gipasagdan sa Pilipinas. Milabay ang dakang katuikan, sige na ako og balik-balik sa Kuwait. Nanag ko ang akong mga anak. Teenager na. Uy, Arabel, dagko na ang imong mga anak. Sa sige ni mong balik-balik o pag-abroad, wa na lang ka makabantay nga teenager na ang imong mga anak. Dili na ako mahimong bunalan o magpabadlong, uy. Unsa man day akong buhaton, ma, nga ni amang kuslayo. Ikaw may naadiha, ma. Palihog na kong disiplina nila, good. Arabel, naglisod na kong disiplina nila. Tito ba yan na nagdako silang amahan, ha? Dugay ben anak ko nakuha dito kay dili mo sugot si Marco. Pero karon nga dagko na ni Ana diri. Mga gahi na og ooy, Arabel. Dili na mo patuod ako. Dili na ka maong maminaw. Sige magani kong ipatawag sa guidance kay sige pabadlo ang imong anak. Wala. Oh, si Justin. Ha? Nga naman na siya, ma? Wala. Latabang na dakpo ko ng pulis. Dakpo nila. Lula, tabang! Oh, oy. Ngano man mo, ha? Jerwin, gado mo sila hitabo ninyo. Ma, masa pinahitabuan na nila? Ayo! Walang pulis ni! Oh, mga pulis. Ganon doon na may mga pulis diha, ma. Ambot, oy, Arabel. Uwa ko masayod og gano'n na ipulis niyan hibilis ato. Lula, ay amig panakop. Si Jerwin, tabang imila. Ipadakop? Nganon dakpon man mo? Arabel, putlo na niya sa itong panagsulti, ha? At pangulo na ninako ni mga pulis. Ay, nangurog pa ko aning kalaki ninyo mga bataa mo, oy. Sige, ma. Ato ba nga sa itong mga pulis? Sige, bayo na. Bye, ma. Manawag kong balik, ha? Nga naman ka ito. Masa magkaisasa akong mga anak kagyan man silang mga pulis. Diyos ko. Ayaw itong itugod ka doon daw tamay tabo sa akong mga anak. Ayaw intaon.
Arabelle, what happened to you? Are you crying? Madam, Why are you crying? I have problem in the Philippines, madam. What problem? My children are imprisoned, madam. What? Why are they imprisoned? They're too young. That's why I'm so worried, madam. My mama said they are now in the SWD custody. Oh, I'm so sorry to hear that, Arabelle. I'm worried about you also. I understand how you feel because I'm a mother also. I don't know what to do, madam. I am far from them. You want to go home and fix that matter? Madam Zainab, If you want to go home, then I will let you go. really, madam? But I still have months to go to finish my contract, madam. It's all right. Don't worry about that. Go and fix that problem, Arabelle. Thank you, madam. Thank you very much. Maayo gani, kay nakatumong ko buutan nga amo. Gipapauli ko bisan ug wa pa nako matuman ang akong kontrata. Grabe ang akong kahingawas sa akong mga anak nga napriso. Bisan tuod og naa na kini sa custody sa DSWD. Misod og grupo nga akit bahay gang ang akong anak. Nangawat sila og miabot gud sa punto nga datakpan sila. Tungod sa kong kabalaga, gipapauli ko sa kong amo aron masulbad ang problema sa akong mga anak. Okay, no problem, Arabelle. You are so kind to me, madam. Thank you. It's because you are kind to Arabelle. And I really like the way you take care of my Sanya. And I can see that you love her too. Yes, madam. I love baby Sanya. I will miss her. She will understand, Arabelle. Ngano man, Justin, Jerwin, ngano nakahimo man in taon mo ini? Dili man kinahanglan nga mo apil-apil mo anang akyat bahay gang, nga mga wat mo. Nagpadaman ko kwarta alang sa inyong panginahanglan. Inyong pagigikawat ang laptop sa inyong maestra. Ano man in taon? Di man ang imong kwarta nga mong gikinahanglan, ma. Ikaw man may among gikinahanglan. Justin, Bitaw ma, wa may mama nga, nag-atiman na mo. Wa may mama nga, nag-guide na mo. Wa may mama nga mulaban na mo kung bunalan mo og kasabaan mi ni Papa og Tita Tia. unsa? Mga anak na aman si Lola ninyo. Si Lola ninyo ang akong gibinlan ninyo. Kani ato pagod mo gipakuha. Pero wa mo sugot ang inyong salbahis nga amahan. Wa may ayaw mong kinabuhi, ma. Wa man mi mo kabatid love dito nilang Papa ug Tita Tia. Di mi kanahang mulig bay. Mao nga alto nga Miss Barkada. Malingaw pa mi. Nalingaw mo's biduhatan nga dili mao, ha? Mao ba, Justin? Oh, nalingaw mi. Nalipay mi. Mas nalipay mi uban sa laing tao. Di mi bunalan, di mi bunugon, di mi singkahan, di mi sigihado kasaba, di mi ingnon nga bugo, way ayo. O may mlaban na mo, Dre. Si Lola, daog naman sa di Papa. Pero ikaw, tuam gas layo. Nagbantay, nagkatiman, magkaglayang bata. Unya kami, Dre, mong ipasagdan. Kuya, gusto na kuya. Smaya na, masulti na tong tanan na tong kayubos, Dirwin. Ikaw, Dre, ay kung ginang, ka mahibos. Hiyubos man. Hiyubos ko ay. Pasahilo ako ninyo, mga anak. Pasahilo ako. Priscilla, pag-abot ko dako sa Pilipinas, ako dahil kibisita nga akong mga anak o kipakisultihan. Tuod man, nasudyaan ko sa akong mga anak. Nagpagawa sila sa ilang kayupos, nga nagdako sila gawa ko sa ilang kiliran. Sakit palandungon, kay wa man nila masabi kung nganong ako nabuhat ang pagpanarbaho sa kawas sa nason. Wa nila masabi nga tangurog alang rausap kini kanila. Kamoy nakaingon sa nahitabo sa akong mga anak. Oh, noon sa ka? Muon hirap ka mangita gubot? Ayaw gid pa sa English na hitabo ng imong mga anak, ha? Kabubuton na nila nga musudan ng akyat bahay gang. Kagustuhan nila nga musudan ng binuang nila. Wa ko magsugod nga mangawat na sila. Busa, ayaw ko pasanginli sa ilang gipakitang binuhatan karon. Kinsa man ako pasangilan nga dinhi man sila nagdugay nimo. Ninyo, kun inyo pa untang gitarong og tratarang akong mga anak, dili unta sila masaag sa daotang binuhatan. Puno sa bunal og kulata ang mga bata ninyong duha. Sigihan pa gid ninyo kasaba. Pasakitan pa gid ninyo sulti. Mutuo sa sila mga sumbong. Hoy, Arabelle, ayaw
pag one-sided, oy. Paminaw both sides. Dili kay imo ra mga anak kay imong tuhuan. Both sides naong nimo? Ay, gikuha naman sa imong inahan ang mga bata. Yan isuod sila ng akyat bahaygang. Wa man na sa diri pa sila. Ha, kisay na sayod. Kaysa dihang nakuha na ni mama ang mga bata, mga gahi na kay go. Dili na maminaw sultihan. Nigamutan na silang alimpatakan ang inyong gipang buhat nila. Hinungdan nga ingon ana na sila kapating. Hoy, Arabel, kung maura na imong tuyo na mo, hawa na saba ni mo. Mauna, pataka lang ka pamasangil. Kita man hinoy basulon nga, nagingon anay ang mga anak. Hoy, basula sa imo kaugalingon, oy. Kay wa diri. Inahan ka man unta. Ikaw tang angay mo atiman sa imong mga anak og dili si Marco. Ma, dili man pwedeng piyansahan sila si Justin o Jerwin. Paaboto na lang nato ang pagawas nila. O samtang magpaabot mularga ko balik ma. Manginabuhi ko. Dili ba himong magpundo lang ko. Pareho tang way trabaho. Magunsa naman lang ta. Watay kasustinto sa atong inadlaw-adlaw. Naapagid nga ang mga bata na sprisuhan. Suportahanan pa silang panginahanglan. Oh, ikaw good. Ikaw ragi bahala sa imo mga desisyon, Arabel. Kaya ako ni araban ko. Musuporta na gid ko sa imo mga plano. Ma, kumusta man diya sa ato? Si Justin o Jerwin? Ay, happy tagid in taon sila makagawas, Arabel. Maulagi maoy. Nalipay, gid kayo ko anak ma. Hinaot in taon nga magtarong na sila silang kinabuhi ma. Ay, maulagi. Awa ba ko magkuwang utambag hinuon nila, pero maulagi May lago pa tuon ako nga di kuwang narabaho. Sige lang ma. Kay magtawganan ra gyud ko ninyo diha. Ikaw, kumusta magadiha sa Dubai? Okay raman ma, kalois Ginoo. Doble kayod na sa panarbaho aron makapadako ninyo diha. Amping baya gipermi diha, ha? Ampo kanunay. O ma, kamo sa diha. Labi na gid ka. Amping sa panglawas. Kay ikaw ra ba gyud ang akong kasaligan diha sa mga bata. Tuod day maugma day off nako. Usuroy ko pa nagsama uy. Pawas ka laay. Na may daghang magtapok kong day off. Mga Pinoy sad, mga kababayan. Mao ba? Sige, uy. Sorry pa sa Arabel. Aron dili ka mapuriyong diha. Maog yun ma. Sige na ma. Bye na. Kay magluto pa ko. Happy kay ko nga. Nakainati ka, Arabel. Pag sure, uy. Ikaw, dili ka happy. Sama pagod kay pareho ng mga Bisaya. Bitaw. Makahapisan nga na akay makailang nga Bisaya na pod. Onya ay kasinabot ni mo. Makawa sa kalaay og kamingaw sa ato sa Pinas. Labi na kon naa kay gibiyaan. Gibiyaan? Nga bana? Ha? Dili uy. So, wa kay bana? Single ka? Dunay amahan ang ako mga anak, pero buwag na mi. Doon na mi duha ka anak. Kung mao din na. Pareho dita. Buwag sid ko. Doon na sa ko'y duha ka mga anak. O sa may sabot ini, destiny? Ha? Happy? Oo. Oo ko no, pero ang naong magulanon. Carlo, nabalaka ko. Tingaling bumaptos ko. Kapila na ni nato bukata, Carlo. Halos kada day off na lang. Kung anong mabalaka man ka nga, manubag man ko kung umabdos ka. Tinuod ka? Dili ko ni mo biyaan. Likayan. Nga dili na ka magpakita na ako. No, dili na may tabo, Arabel. Ayaw ko iparehas sa imong ex nga irresponsable. Huwag ka pang ka. Ilahi ko. Tungod kay mahalti ka. Ug andam kong muunong ni mo bisan unsay may tabo. Carlo, mabdus ko. Ha? Nagkahulma gina itag baby? Malipayon kay ko. Ikaw, unson, wa ka ba malipay? Kinsa may malipay ini nga bawal man ni dinhi sa Dubai. Nga mumabdus ko nga way amahan. Dili beta magtiayon ha. Gidili na dinhi, Carlo. Dili na problema. Samtang gamay pa na. Ulit sa Pilipinas. Ako'y magpabilin din aron manarbaho. Ug unya, magpadar ko ni dito sa Pilipinas. Sigurado ka na imong plano, Carlo? Yes, sigurado ko. Muapas ako dito og mahuman ang akong kontrata, okay? Pagkatawhan ang atong anak, Arabe. Mupauli ka sa Pilipinas, kay delikado ka din eh. Nanangid gudayon ko sa kong amo nga mapauli sa Pilipinas. Giingin na lang nako nga emergency. Mayo kay buutan rasada nga akong amo. Mipauli ko sa Pilipinas o gipagkatao ko ang among anak ni Car. Dili na lang ko to. Dakang salamat. Inyong magtatapo, Arabel.